Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Humanini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabung tudog, milingko dito uban sa iyang mga tinunan. Nitong higayuna, dool na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, mitanaw si Jesus sa libot, mitanaw si Jesus sa libot niya o sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo diri paigo nga ipakaon nining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kaniya, mingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada o 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ng mga tao nga may gidaganon mga 5,000. Gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sana nga busog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag hipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao. Nakapunog, napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Gigahin karong adlaw, karong Domingo sa Santo Papa, ang pagpasidungog sa atong mga lulo ug lula, Grandparents Day and Grandparents and Elderly Day. Una ni nga higayon na human man ang pagmayo ang Mother's Day niya, pag June ang Father's Day niya, karon Grandparents Day. Unang mga lolo o lula nga naa karon atong tagaan, atong pasidunggan og masipang pakpak paliw. Kana bang muingon lulo na, nindot ba tanawon lulo na, pero kanang maglagot lulo na, kana bang murag di kadawat nga taas na bagidad o tiguang na ba, lula na gyud. Pero kanang yung lula na, basta nindot sa paminawon, lula na, lulo na. Niya, ang kaning mga apo, kaning mga matud pa, mas nindot man second time around. Sige, si lulo o si lula, muatiman sa mga gagmay
ah, ah, muatiman sa mga gagmay. Hinumdum ko sa akong lula kanang naaman to siya payong para himuon niyang sungkod inigpadung sa simbahan. Pero mas paborito ko niya kaysa payong nga iyang isungkod, kay mura man kog iyang isungkod agak ba, ganahan sa ta labi na tagahag cheese sinig kahuman cheese. Ito silang iyan po, ito silang dasigon. Nindot ba ang feeling kung lulo na o lula na makita gihapon niya ang gahom sa iyang pagkanindot mo atiman aron mo padako ug mo paligon sarang na usab sama sa iyang anak, iyang gihimo nga ingon anak ka responsable do naka pahimugso na og laing kinabuhi. Ito silang padayon pagdasig pagampo usahay rabasad luoy si lulo ug si lula kung dabay-labayan lang ato silang dasigon, ato silang ligunon ug pailhon nga iunana pa sila ka importante sa kinabuhi. Sige. July 25 karon pista sa amo Badyan, Santiago. Sa Cebu, sa Archdiocese of Cebu, doon ay tulo ka parokya nga Santiago ang patron. Ang una ang kinamagwangan nga sige lang inday. Kinamagwangan nga parokya Santiago ang Sabadyan, ang manghod kanang nasa sugod Santiago Apostol niya ang kinamanghuran sa tulo yung kining naa sa Compostela, Santiago de Compostela. Usa lang gamay lang atong isgutan kabahin ni Santiago ba atol nining 500 years sa Kristyanismo atong gisaulog sa Pilipinas. Pasalamat sa Espanya tungod sa ilang pagpaambit pagdala sa pagtuo ngari sa ato 500 years ago. Ilhon sad nato nga ang nag-atiman ug nagpaambit sa pagtuo sa Espanya mao si Santiago. Paghuman sa pagkabanhaw siya milakaw og moadto sa Galacia nang gitawag og Spain niya dito misangyaw siya kabahin ni Jesus gani na naugmad ang pagtuo tungod niya sa Espanya. So, hangay sa nato siyang pasalamatan, uban siyang pagampo, magpabilin unta, o ligon, ang ato ang pagtuo, labi na karon sa atong sang panahon. Doon ay nindot nga gibansay sa Espanya, nga kalihukan, pag-atiman sa pagtuo, ang kanang gitawag nila Camino de Santiago, El Camino de Santiago de Compostela. Pilgrimage ni siya nga maglakaw, kasagaran mo ato kag pilgrimage yung nana sakay kag aeroplano, sakay kag pilgrimage ka dito sa lugar imong sakyon aron ka moabot kinilain. Ang Camino is paglakaw sa daan padung ato sa Compostela, lakaw gyud. Nya dunay ilang giingon, ang imong paglakaw mao ang imong pagampo, ang imong panaw mao ang imong paghimamat sa Ginoo. Your walk is your prayer, your journey an encounter with your God. Sa Espanya layo lagi, 5 years ago, murag 5 years ago kung ako masayop atong gisugdan pag-adapt kaning Camino nga ni sa Cebu, diri sa Compostela kay Santiago de Compostela man, dunay maglakaw gikan sa Badyan, ruta na po kaadlaw agi sa bukid, lakaw padung na po kaadlaw padung Compostela.
Mo na una nga ruta, na ikaduha nga ruta, 5 ka adlaw gikan sa sugod ngadto sa Compostela. Dunay 2 ka adlaw gikan sa simbahan sa Compostela padung bukid dunya padung balik. Your walk is your prayer. The journey, an encounter with your God. Atong iampo nga masabwag kaning maong kalihukan og daghan ang makasinati sa kaanindot sa spiritual exercise. Unya manginaot nga mahitabo ang pagsumpay sa 3 ka parokya. Lakaw sa 10 ka adlaw, sa 5 ka adlaw ug sa 2 ka adlaw, tingalig moabot og mga 22, 23 ka adlaw. Lakaw, pilgrimage. Your walk is your prayer. The journey, an encounter with God. Sige. Ato sa nang padapin niya, 25, basta ang July 25, Fiesta de Santiago, madomingo gani, dako ni nga kasaulugan, labi na nga sa Espanya, sa Compostela. Jubilee. So, pangayon na to ang grasya nga malig-on ang pagtuo nga gibansay sa mga balansayon sa pagtuo. Ha? Niya, hari kita, isguta og Jubilee. Karong pizza 29, bro. Kanina ba si alagad na to, Brad Ben, karong pizza 29, ug kanang iyang asawa na baka si babaw, si Sister Baby, murag na dito si babaw, ha? Na sa kilid, si Brad Ben, ug siyang asawa, si Sister Baby ba, mag-50 ka tuig sa ilang panagtiayon. Tanawa, si Brad Ben, ay mo kahadlok nga mataas ang inyong edad, kaya ang hinapay ni Brad Ben, pilit-pilit lang gihapon. Pizza 29, kanong pizza 29. 29, bro, no? Huibis. So, kinsay makalugar, ato lang niya sa ila. Sa bangkal, ha? Atong iapil sila, atong dasigon ug pasalamatan sila sa ilang panaw, sa ilang panagtiayon, ha? Sige. Niya karon sad daghantang grasya nga ilhon karon si Manaha. Karon sa ngadlawa ang Santo Niño Mactan College. Asa niluta, salamat nila. Eskwelahan kini kay college man. Niya ang gigamit nga ngan at iyang lang gigamit ang ngan sa parokya sa atong patron, Santo Niño Mactan College. Nara diha sa suong ba nga? Suong pa na, hindi. Suong pa dong dito sa kanang mahayahay. No? Eskwelahan, nara sa atong tugkaran, college pa yun. Ni-offer sila og Bachelor of Science in Criminology, Tourism Management, Development Communication o Performing Arts. Niya, karon July hangtod 31, padung para ba sila og kinibang kanang enrollment. Niya, mihatag sila og incentive ang magpa-enroll, magpa-reserve, libre 50%. Ha? 50% sa tuition off kung magpa-reserve mo hangtod sa July 31. Atong pahimuslan, nato silang dasigon, padayon sa mayon nilang gawi, pag-uban sa atong mga batanon, aron makabarog sila sa ilahang pagkasila sa katilingban. Nara sa tugkaran, nara sa duol, makasave kasi mong plite o sa uban pa sa pag-eskwela. Ha? Sige, ari kita karon sa mabitbit nato sa pamalandong ba? Kining mga pagbasa ni dasig nato pagingon ay ihatag ay paambit kana bang imong makaon gamay ra man nabitay akong sungog-sungogon ba day mga bata diha sa pultahan katong magpaso pa. Salamat kaning mga ginikanan ambot under magyud mo sa inyong mga anak basta mangayo na diri sa simbahan mo tingali ning mga bata ganahan mo simba, no?
Kay inikabot sa simbahan, mangayo gani sa ginikanan, muhatag man sad pastilan. Mo ding magamay ang kulikta kay gipalit sa makaon sa bata hasta lawgawa. Na mahurot gani ang pamliti ipalit pa. Ang bata kasagaran magkaon niya ba niya makakita gani ko nga magkaon may mantag yung badlungon sugo sa mayang pamatasan magkaon ka sa publiko dili man maayo ngano man kay di man ka manampit sa sugo sa mayang pamatasan magkaon gani ka manampit yuga di ba magkaon ka ngaon ta kaon kag banana kyo na hanaga ngaon ta na anak yun diha may bata nagkaon rinan pastan lugaw bata mulinggiw nabay say rason mingon ra ba dako naman ka niya dako naman ka gamay raman dako man ka dako sa gagkaon gamay raman wala niya ko'y ako nindot ang first reading mingon kabala ka di lagi kahutdan panghatag tusuwayan tanawa sa imong kasinatian managana ka kay wala niya ko'y ako suma katong duna kay kasinatian imo lang gipugos imong kaugalingon masaligon kay naluoy ka sa kahimtang sa imong isig katao ayaw taligam wa di ay ka hutdi wa ka matoy sulti sa first reading nindot sa ebanghelyo nakita pastang nindota bisan sa gamay nga naa sa gamayng tao basta 5 lang kapan magunsa man na 2 ka isda magunsa man na sa kadaghan sa tao pero tanawa gikan sa kamanggihatagon sa gamay makatakod ni nya kung imong ipatakod ang gamay bisan gamay nga naa nimo imong ipaambit ikaw mapinaambiton ang katilingban dili higot man ang katilimban makasinati sa abunda sa gikinahanglan aturing bitbiton sa atong panaw sa atong pagtanaw pagila sa atong kahimtang usaya atong bagulbulan kay dili paigo kuwang pasag dilang mayo unta bisan nagmakuwang nagmasaligon ikaw wa nimo kawanga wa nimo palabya ang pagtubag sa panginahanglan sa imong isig katao ato na sa liga napilain wala na alas 8:30 naman sad dapiton ko kamo kalawaton ta si Jesus sa maong pagkalawat pangayoon ta ang grasya sa kaligon sa pagtuo ug sa pagkamasaligon kaniya sa kaugalingon ug sa usag-usa amen.